Grabe na kong kontra, oy! Boss, napadung na. Sige, posisyon! Tara, tundalun! Ayan, musta akong pagmasas ni mo, boss? Okay kayo. Maiki ka. Boss, na sila, boss. Kinsa man yung gida? Mao ni nagkawat sa kamunggay ni Lola Remedios, boss. Mao din na day. Sige, butan na dire. Mao din nga natay utan-utan day. Boss, duwagin na ba ni sila kabuok? Usara mo na dakpan. Asam ding usan ni. Duham ka ni pa pukawa-pukawa. Kaya ito ng pakantahon. Bangon! Bangon! Tangtangin na kita ko sa baba, kay di ta kasabot. Ginsaman mo, duham ka mo kabuok. Asam kauban, kanta na. Kanta, boss! Sarararata, narinara. Uy, paghilom ko no. Kanta, dili ka na nga kanta. Puting bakay agad ni mong tingog yun. Kanta ba kung kinsay kauban mo nang awat o kamunggay lalo na Remedios? Bate kong tingog. Kani akong tingog, inspired din sa inyong naong mga bate. Boss, bati na kag naong. Unsa? Bati min naong. Unsa bati naong? Ako, boss, ako. Aw, may na. Amber ko na ako silpon. Kitawagan tong kauban ani. Tara, boss. Unsay number sa imong kauban? Kaya itong tawagan. Secret, imo palang i-ID. Pagtarong. 0922 minus 2. 0922? 0922. Pagtarong ba kay Pugo kami brat? Pagtarong ba? Last na lang ka ha? Bita, boss. 0988 itlog. Pagtarong ba? Bita, boss. Wag ko kebaw. Pero karong oras na nangita na ron siya nako. Oh, nangita. Makatulga. Katulgon, boss! Na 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 na. Dili nga naon. Pastro ka. Strukon! Balik na siya yung mga posisyon. Bantayin yung isig lugar. Ikaw, padayog hilot. Sige, boss. Yes! Ari ka diri. Ari ko diri. Wow, lakaw dito! Tawag ka ni mo! Mao man yung gipapalit nga makaon. Yay, murag gigutom pa. Tumay. Si Badi. Kadungog ka to. Oh, nakadungog ko! Di man ko bungol! Posisyon! Unsa man ron? Sugod na siguro sila, boss. Posisyon niya. Posisyon. Tula! Ipon!
One down. Two down. Ikita na sa luyo. Nonsam ka! Dangahaga naman, barog! Teka, magbuwag ta. Ari ko dire. Ara ka diha. Ah, sige. Naray. Boss. Samok ba? Samok boss at yung adtura dito. So, kawan na ni mo eh. Dilon ti karon. Sambala ka lang. Duha lagi to. Maong duha. Kay bonus tong usa. Patay. Uy, ang urdopyo. Dagan ko ni. Ge. Tagtangi sa kung yung baba. Ge. Boss, bati daw kag tingog. Ge. Unsa? Bati mi tingog. Ge. 1 2 3 ge. Ako dire. Isa. Ikaw dire. Ako dire.